Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Sabang Danau City, Cebu. Ang atong matatampo nagdasingan nga Lawrence. I love you, Nika. Lawrence, Basin og makaingon ka nga presko ra kay ko. Pero unsaon ta man? Dili man ako mapugnan ang akong kaugalingon nga ma-inlove dayon nimo. Maayong pagbuminaw sa Lex Pino. ang kuan. Love na sa tika, Lawrence. Pero dili pa ko pwedeng mag-uyab-uyab. Paundangon kong eskwela ni Papa ko mag-uyab-uyab ko. Oh, paabuton di ka. Doon nga mo graduate ta. Magpaabot ka? Third year high school pa lang ko ta. Taas-taas pa kayo kagpaabuton. Oh, basta. Sigurado lang ko nga na ako'y mapaabot. Way problema na nako. Lawrence, Grabe ihani mo ka in love, no? Ubay. Nanini ka nga akong gipangita sa kababae. O nga dili gi kumundang kung dili ko niya sugdon. Kung di na ako siya maangkon. Sige. Paabuta ba'y hangtod graduation na to? Congrats, Nika. congrats po, Lawrence. Nakagraduate na kita. Nya, kumusta naman? Lawrence, ato na ko ha. Basta gipangita na akong Papa, good. Bye. Uy, klaro. Bakti ani Nika? Uy, klaro kasabot. Pila ka adlaw na sukad sa among graduation. Pero wala lagi may magka-istorya pagbalik. Aya. Oh, si Nika. Sige na. Hello? Lawrence, sorry gid kayo nga nilakaw ko diretso pag graduation ha. Maun lagi. Bastid na ba ko? Dili uy. Gani. Gisugot pati ka. Ha? Kita na? Yes, kita na. Wow! Thank you, Nika. Lawrence, ato na ba ako mag-college sa syudad? Ha? Nya, ako? Ato na lang, sad. Ato man ko kumustay sa akong ate, good. Oh, sige. Suwayan ako ingon ang akong papa. Okay ra. Tinuod pa? Lagi. Pangita og boarding house ni mo dito aron kada weekend lang ka mo ulitin, he. Thank you pa. Lawrence, dili ko pwedeng magdugay og uli ron, ha? Makigdungan og dinner si ate, good, kay moaris si Papa sa syudad. Mao ba? Naibaw na yung papa about nato, Nika? Wa pa. Dili pa ko makasulti. Kano sa mo ko nimo ipailaila sa imong papa di eh? Wasat ko kay Bao. Pero sige lang, maabot na niya ta, ana. Sabay gidalian nimo. Hindi man sa ingon nga nagdali ko. Pero sige na tagbantay-bantay sa itong lihok inigod. Tagsaraman sad mo ari si Papa sa syudad, good. Maayong pagbuminaw sa Lex Pino. Kunya, imong ate, what if masakpan ta? Naaraman siya din sa siyudad. Bisag sa imong magkuwang na lang unta, ito nimo, ipailaila ko nimo. Di pagi ka mo kahimo. Lawrence, Basin o gikawaw lagi ko nimo. ayaw ra gud pagkunahon na, ana.
Okay, sige. Ipaila-ila ti ka sa akong maguwang. Murag, seryoso na gini ako manghod ni mo dong Lawrence Dak? Kay karon pa man ni siya nagipalaila na ako nga uyab niya. Mo ba, te? Seryoso masag ko ni Kat, eh. Di ko makabuhat og binuang niya. Labi na karon nga, yan akong gipaila-ila nimo. Oh, dapat lang. Kaya ako sa may mo kontra ni mo kung may bawaan akong pasakitan ni mo akong manghod. Te, tarong ni si Lawrence, te. Dili ni makahimo og binuang nako. Nahibaw ko, ana. Nika, asa naman ka? Ganina ra ko nagpaabot ni mo din, eh. Lawrence, sorry kayo ha. Dili ko madayon. Nakaman din misabot sa mga classmates. Uy, nga mga lakaw mi unya. O, unsa? Ano yan, nalimot ka sa nga anniversary man nato ron? Oo, lagi. Sorry gid kayo. Nika, Sorry na. Mamawi ko nimo. Hapit naman ang atong bakasyon. Kita na mo ay mag-uban permi, okay? buhat ha. Ay pagsisaad. Kaya nakabantay ba ko nimo nga pirmi na lang nga wa kay oras na ako. Kaya nakasi mo mga classmates. Dili na lagi. Promise. Sige, dili ko mo pauli sa probinsya inig bakasyon. Dili ka mo ulit dire kay mo trabaho ka diha. Opa, Sige na. Kung mao'y gusto nimo. padung na ko sa atong abutanan. Lawrence, sorry kaayo. Na may emergency, uy. Na-hospital si ate. Ha? Nga naman, ano sa pinahitabo? O, hindi lang ito mag-istorya. Sabta sa koron, please. Laom ng gabi eh. Pero, Mayong Oo pa man pagbuminaw mo sa siya balik Lex sa Nika. Pinon. naunsa di ka si Ate Tia Town? Oh, basi sinika ron. Oh, number man. Hello? Kisa ni? Si Lawrence ni? Oh, kisa ni? Ay, si Ate Thea ni mo dong. Mayo gani nakita na ko imong number sa akong cellphone. Kaduni ka taxi ni ka na ako. Oh, kumusta naman ka, te? Okay na ka? Ha? Okay naman ko. Ha? Oh, ingon sinika nga. Na-aksidente ka. Ha? Ang inyong ingon na ko. Ikaw mo'y na-aksidente. Mao magani ko na madugay siya uli ron kay magatiman siya nimo. Unsa? Makakon ka? Lawrence, sorry. Salbahisa ni mo, no? Gitungo mi nimong para lang nga makabuhat ka sa imong gustong buhaton? Salbahisa ko na imo. Nga naman ka? Di ba ni taon ka ingon na sa una? Nakabaylain? Sorry. Di ka nga naman. Imo man sa nagsakod. Unsa? Sa sinugdanan, wa ko'y gusto ni mo. Pero dili ka muundang og panguyab na ako. Kisa tinuod lang, Lawrence. Lain mo akong nagustuhan og dili ikaw. Di ba tinunta ko nimo? Dili kayo mo na kong palaumon o pasakitan. Pila palang kabuan sukad nga nahitabo to. Og hangtod karon, sakit gyapon para nako. Og samot ka sakit nga makakita ko niya kauban ang bag-o niyang uyab. Ang lalaki nga tinud-anay niyang gimahal sukad pa sa sinugdanan. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Mao katuwang higalang kaagi ni Lawrence nga taga Sabang Danau City, Cebu. Bansa awit ngayang kipangayo awit nga nagalahan. Umiiyak ang puso. Ang mong kaagi gipahatan na doa sa radyo ni Carol Marihikain o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas.
Kamusta mga higalag, mga sukin ti paminaw? Kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. Yadro sa lang ni ining tulumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pagpaminaw. Ang akong suliranin. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dilin mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may ulamdag si mong unahuna. Ug tungod ni ini, nataw kining atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung naduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadalaning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko niyo sa pangan nga Jeline, hingkod ang pangidaron, minyo og may tulo ka mga anak. Taga Bohol, apa na minyo ko og taga Cavite. Og niya na kami mamuyo dinhi. Punto legal kining akong suliran. Bahin kini sa birth certificate sa akong kamanghurang anak. Aron niyo hisabtan, sugdon ko sa nanganak pa ko ini niya sa usa ka birthing center sa may Mandawi City, Cebu. 18 ka tuig na ang nakalabay. Ingon ini ang mga panghitabo. Sakit na gid kayong akong tiyansan ni. At tulog ka sa ospital. Ayaw na lang sa ospital. Kay gamay ra ba itong kwarta? Ay, asa mo mga anak? Ato lang ta sa birthing center. Barato ra ko na bayad dito. Og nakapaprinatal naman ko dito kaduha. Kay dili daw pwede ato mga kunwa ka pa paprinatal. Mau ba? Sige na. Tanan ako sa birthing center. Asa ba na dapit? Nara sa may Giso Mandawi. Sa Good News Medical Clinic. Lalaki ang ikatulong na itong anak. Lagi, lalaki gyapon. Og tulo na ang atong anak. Sa mutaan ni kalisod. Kuwang pagganit tag gibaya din isa. Nanawag na ko ni mama. Gipahibaw na ko siya nga nanganak ka na. O kuwang nga atong kwarta. Magpada ko na siya. Ay, salamat in taon. Magkikistorya ko na sa mama na to. Kanus aman. Mayong Kuman pagbuminaw ko na sa to Lex maka-out Pino. din sa birthing center. Kaan ko no. Siguron ko na to pagdaang live birth ni Dodong. O tuod. Kung sabi ito ipanganin ng ikatulong na itong anak. Siya si Kier. K-Y-E-R. Ganahan ko sa pangan nga Kier. Yun lang.
Kay gamay ra ba ni atong giabangan. Ug musa ka pataan ni gamay nga kahoy nga hagdanan. Siguro pagunit ang bata ha. Oh, alalayin taon ko ha, San. Maslide niya ako nga, nagkugos ba akong dodong. Sige, ako lang bahala diri sa ubos. Sige, Hmm. usa ka tikang na lang. Ups. Maka na. Ay, salamat. Niabot na kita din sa atong giabangan. Ang duha pa ka nato ka anak nga atong gibilin sa atong silingan sa. Ako turong kuhaon. Pabuto lang sa natong tawag ni mama. Unsa man ka di ay tuyo ni mama nimo. Huwag may baho eh. Asa ganito na sila nagpuyo? Sa Cavite, kay naminyo man siya taga dito. Kay mas pabor man nila nga ato sila puyo. Kay silang mama sa Leyte. Oo. Taga Leyte man da itos mama nimo no. Kadit. Si mama. Siya rin nanawag. Hello, ma. Diyami si Jilin sa bahay, ma. Padungga si Jilin sa ko isulti, be. Aw, o ma. Pagkadungog na siya, ma. Aw, maayo. Jilin, nag-ingon man ko sani nako nga lisod man kuno kay inyong kahintang diha. Maong nagkasabot ning papa ninyo nga paarion lang mo sa Cavite og diri na lang mo puyo. Ha? Siguro apagda ang mga papilis o mga birth certificate sa mga bata, ha? Ilang tulo. Apil na ka ng bagong nataw. Aron, wa na unya tay problema ay nag-eskwela nas mga bata diri sa Cavite. Tungod sa among kalisod kaniadto sa diha pa mi sa Mandawi City, Cebu, nisugot na lang ko sa sugyot sa akong ugangang babae nga adto na mi mamuyo sa ila sa Cavite. Layo na gid kaayo sa amo ug sa natawhan sa akong mga anak. Nang labay ang mga tuig, nangadagko na ang among anak ug nangiskwela na. Unya, Ma, sabi ni teacher pa, birth certificate ko raw kasi malapit na yung graduation namin. ay oo nga anak no. May live birth ka naman dyan. Yan ang dalhin mo at ibigay mo kay teacher ha. Okay po ma, salamat po. Mo-graduate naman ito si Kier sa elementary, no? O lagi. Kadali na sa pagdagan sa panahon no. Pila naman di ay tuod takatuig din his Cavite. O lagi. Mag-high school naman ito si Kier sunod tuig pohon. Og gipangayuan lagi ko no siya birth certificate sa iyang teacher. Masin para rato sa ilang diploma. Ay, maghanda dahil unya tagamay alang sa iyang graduation ha. Mama, Oh, ni ana ma din bataa ay. Nauli nagi ka sa eskwelahan. Oh, kisa nasad kay gikaaway ani nga bugat man kay naong. wala po akong kaaway mama. Sabi kasi ni teacher, mali raw tong birth certificate ko. Dapat sa PSA raw. Ay, ganun ba? Sani, San, paglukat niya dig birth certificate aning Kier sa PSA. Oh, kumusta ang inyong lakaw sa imong anak sa PSA? No record man si Kier sa PSA. Ha? Uy, nganong na no record man? Ay, kinisang atong kabisi. Wala sa gyud ko katiman sa birth certificate sa akong anak. Ay, pastilan. Graduate naman di ay tuod si Kira sa high school. Ay, nga ako magawang sa Cebu. Ilote! Oy, naunsa man taon mong duha si Sani? Wala ninyo atimanan ng birth certificate sa bata? Ha? Ngano na ba ang kati? Ay, imong anak in taon. Nag-message na ako. Nangutana na ako nga, di ba na amang kuno ko sa Cebu? Kunya diri man kuno siya mataw. Magpatabang kuno siya nako sa iyang birth certificate. Og ipasubay ning birthing center nga imong giangka niya diri. Kunya,
nagpangutan na ako aning Good News Medical Clinic. Wa naman kuno ni ron. Kay dialysis center naman ni karon. Ha? Nakapalit register na dire ang akong bana sa among anak. Apan kinahanglan pa manggod kuno nga i-acknowledge diha sa Cebu kung tinuod ba gyud nga diha mataw ang akong anak. Unya, wa naman di ay ang birthing center nga akong gianakan dito sa Mandawi City, Cebu. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, naa may live birth ang akong anak. Kadtong green copy gani. Unya, unsa mang pagkahitabo ang wa may record ang akong anak sa PSA. Ikaduhang pangutana, wa na di kuno ang birthing center nga akong giangkan dito sa Giso, Mandawi City. Ang Good News Medical Clinic. Unsa may angay namong buhaton? Asa man mi mag-follow up? Ikatulong pangutana, nag-apply na mi og late registration diri sa Cavite. Apan kinahanglan pa man day kuno nga i-acknowledge ang among application diha sa Cebu. Unsaon man namo, nga wa man mi mahibaw kung asa na ang midwife nga nagpaanak nako. Ikaupat og katapusang pangutana. May nag-ingon nga mas dali kuno ang mag-process kung kaming ginikanan mismo ang mo-process ini diha sa Cebu. Gasto manggod kaayo. Dili ba pwede nga ipaprocess ko na lang ni sa akong maguwang diha? Kaso, ang mga records sa akong anak, niya man diri namo sa Cavite. Unsa may akong buhaton, nga kanang dali unta nga proseso. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Jilin. Maayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathanog. Ako today, akong tingog sa ayaw sa wala na pabaya si Doc ha. Ako lang sang tingog ang inyohang mapaminaw ug ako kay abogada man ko, ako'y mohatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problemang may punto legal. Okay, ug ato ang padakong pasalamat sa tanan natong mga likers ug followers sa ato ang kini ang akong suliran official writers page ug sa tanan mga mag-like ug maminaw sa ato ang programa sa Facebook, no? Of course, kung kinsa tong gusto nga mopada silhang suwat, mahimo ninyong ipadala sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Punto legal ang ato ang pagahisgutan karong adlaw. Tawagon nato sa pangalang Jeline ang ato ang letter sender nga taga Cavite. Bahin ni sa birth certificate sa iyang kamanghuran anak and naanak ni niya sa birthing center Agoy in my beloved Mandawi City, Cebu. 18 na katuig ang nakalabay of age na di ay ni ang anak nila, no? Ang anak ni Jeline. So una niya ang pangutana. So dapat girehistro ni sa Mandawi City. Betan na to ni Be. Unang pangutana. Na ay live birth ang akong anak kadtong green copy gani, that is correct. Unya unsa mang pagkahitabua nga wa may record ang akong anak sa PSA. Oy, posible nga wa siguro na receive og nahatod sa birthing center ang imuhang birth certificate kanang live birth. Kay i-submit man na basin gitagaan lang kag kopyas birthing center. Unya ang birthing center nag-expect siguro nga ikay mohatod didto nga sila may dapat mohatod ana didto sa local civil registrars Mandawi. Kay kung naana na sa local civil registrar, isubmit naman na nila dito sa PSA na gyud unta na. So muna akong duda, wa siguro gina nahatod dito. Pero pwede man nimo ipalate registration. Ikaduhang pangutana, wala na di ay kuno ang birthing center sa akong gianakan. Hala, kibaw kog asa ni. Giso, Mandawi City. Dili lang ko mosulti sa tinuod, wala na ni nga medical clinic na argudnis likod sa amo. Uy, gidus me. Kibaw kog asa ni. Daranis likod sa Batan Press. Naanis AS Fortuna Street, Giso, Mandawi City. Kani nga birthing center. Dugay-dugay na bitaw ni sila tinuod nga birthing center na argudnis likod sa amo. Mo gini da, lumad ba kung taga Mandawi, no? Unya, dili na ninyo sila ma-follow up dito. Ang kanang imong green nga copy, dalhan na lang na dito sa local civil registrar sa Mandawi City para ma-late registration na lang na nimo. Imong ipakita nga
nga naa ni no kay di man naingon pod nga lisod i-late registration na lang yun ni nato kay wa naman tay mahimo ani kay wa naman pod dito ay na lang tugok datong birthing center hapit kung makasulti da ay na lang tugok da ang birthing center ha i-file na lang na mag-late registration na lang yun ka. Ikatulong pangutana, nag-apply mi og late registration diri sa Cavite. Apan kinahanglan pa man di ay kuno nga i-acknowledge ang among application sa Cebu. Unsaon man namo nga wala man mi mahibaw kung asa ang midwife nga nagpaanak nako. Dili na need kay late registration man. Ingna na lang na wala na mo kabaw ano na lang dito maghimo ng tag-affidavit nga wa gyud siya na register. I-attach naman na ninyo ang certificate of no record sa PSA to show nga wa gyud ni record inyong anak and naa din niya green copy mag-late registration mo. Kibaw ka, mas may pag-ari na lang ka diris Mandaue, magpa-late registration ka diri man gyud na anak. Ikaupat, pagkatapusang pangutana, may nag-ingon na ako nga mas madali kuno ang pag-process kung kaming ginikanan mismo ang process ini diha sa Cebu. Agree. Although, tinuod, gasto kaayo. Dili ba pwedeng ipaprocess ko na lang ni sa akong maguwang diha? Kaso, ang mga records sa akong anak, niyaman na mo diris Cavite, unsa may among buhaton, nga kanang dali unta ang process, I think mahimo man na. No, nga mag-execute lang mag special power of attorney pamalihugan ninyo pero ang kanang document mismo inyong signature and original pirma gyud ang dapat ninyong i-execute. So minto say kumpletuha pareho ra mga requirements whether Cavite or Mandaue unya ang pag-process na lang muna lang mong i-authorize nga maoy mulihok sa mga papilis nimo dinhi sa Mandaue. Okay? Kumpletuha lang ang mga documents, mas dali. Mga sukintig paminaw, hinawot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon. Dinhiga pon sa tuang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw.